Warning to all parents, naay 8 ka butang nga dapat makatunan sa imong anak. Nindot jud ang number 8. Number 1, ayaw ihatag sa imong anak ang tanan niyang gipangayo para makakaton siya nga dili tanan gusto niya makuha niya. Number 2, ayaw katawa kung naay bati nga gibuhat imong anak kay para ma-realize niya nga sayop ang bati nga binuhatan. Number 3, badlo nga imong anak kung naa siya'y nahimong sayop para magdako siya nga maghunahuna nga naay balaod sa kalibutan nga dapat sundon. Number 4, tudloy imong anak kung unsaon paglimpyo iyang kalat para magdako siya nga responsable. Number 5, bantayi imong anak kung unsay ang gipangtan-aw sa TV o sa cellphone para magdako siya nga naay nahibalaan kung unsay maayong talan-awon o kung unsay hugaw nga talan-awon. Number 6, kung mangayo imong anak og kwarta, ayaw sigig hatag para makakaton siya nga dili sayon makuha ang kwarta. Number 7, ayaw labani imong anak kung nakabuhat siya sayop sa mga tao para makahuna-huna siya nga usahay siya pud ang sayop. Number 8, dala imong anak sa simbahan para makakaton siya nga naay Dios nga angay simbahon.